Hello guys. Tuda si Mama. Ma, unsa ka dina ma? Dampas pud ko guys. Grabe sa palibot. Okay. Hinay lang ko guys ay. Pero nayato jud ko. Lag na ko. Grabe sa batuhan. Morning guys. Tara si Mama. Hi ma. Tura mong man. Among gilampasan ang mga manihan. Lapit sa manihan. Mga mani ba? Padulong dito idol. Guys ay. Among manihan guys. Ako ning grampasan diri paingon anang nihawan katong dito oh, katong bitang labong pa kaayo wala pa na ko nanuman. Kani humanan ako ni kay akong gilampasan ganinang buntag ba? Ikaw na unsa man ka nangguna ka? Nangguna sa pinpin. Pero dali ay nag-video pa ko mama. Ang gani. Guys ay nahawan-hawan na guys kanang diha na lampasan ko na ganinang sayo. Katong dito baga ako na patong lampasan karon. Si Pinpin ay mag-video na ako. Kay akong ate kay sige ra higda dito, way trabaho. Agoy. Lampasan sa ko na diha guys. Humanan ako na ganang sayo dito na po sa bagaan. Ako kay nitabang ko mama ika-isa kay mag-video man ko ka mama guys, then si papa kay nagkuan sa manok, naglitsyon din si mama. Lechon gyud. Magtiwas ako lampas guys oy. Maglampas na si mama guys. Maba? Kana bitang mga manihan guys. Dool wa kina siya gamay padulong dito sa kana. Dito ay wa na to kun dito ay kana siya na siya wala na siya kuan. Wa na siya daho. Grabe sa mga mais din na ay green kay per dinhid jud ay. Dinhid jud na part kay lain jud kayo okay. Ang yellow na. Pero mong payago akong ate sikirag higda dito akong papa naglitsyon og manok. Din kay mama kay naguna din ako naguna pero dali ra pud kay nag-video na pud ko. Palong na pud nako. Magpadol ko gamay guys. Pero dili lang na ako iluhag guys ha. Kasi maluhag dyan ako ni guys. Ingon lang mo iluhag. Okay. Maghinay sa ko guys kay bato. Ano ba ni guys? Dakan kay bato. Nakita ka na. Bato na sila guys. Maghinay-hinay ko. Padulong dito boss. Ay. Kapit ko na tumba. Mapit ko na tumba ma. Magkano ni? Okay. Maghinay-hinay ko guys. Watch carefully. Yeah boy. Tumulupad lang na ito eh. Isa pa? Naluhag na ako kay daghan kag mga bato-bato. Okay ra to maluhag? I-post na pod na ako, ma. Tas kaayo. Lampas na si mama, guys. Lo, ningit-ngit siya. Screen. Terus mana? I-post na pod na ako, ma. Ay, lupihan dito guys. Ay, lupihan. Ha? Nag-video na. Tara si mama ay. Sa mama ka na. Oh, kita ka.
Si Pinpin guys, kay nawala na guys. Mama, kung papa mamitag Pinpin na po. Doon sa paliputan. Akong Pinpin guys, kay nawala. Mamita na lang akong papagpiso katong white, black, and gray. Muto ako yung pangalan ng Pinpin ka. Nawala man si Pinpin. Okay na to. Hi pa! Unsa mo diha? Nag-video ko ka mama. Unsa din ang mama? Nang guma. Una? Mm. Og nahumanan ako lampas guys. Kasi kordapya guys ay. Manag na ko lampas ang manihan. May gani kay sayo-sayo ko nya init na kayo. Tinang kapuya. Naklaro-klaro ng mga mani kay katong ganina kay bagnot kayo daghang kay kagingay. Awa na gid pa yung dito. Wala na labo nga sagbot. May nalang pag-ibot, maklarong man eh. Oh, tara. Lapad-lapad ko siya jutay guys. Yung bata batuta eh. Ate ni Pinpin. Magtara silang Pinpin guys. Ah, mo gikan pen. Ano sa'yo gipalit? Ah. Muli na migpaya guys kay man na. Manan ako lampas. Hindi na kay bagnot. Klaro ng mani. Dagko na kayong punuan sa mani. Muli na katoy.